We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Mindanao, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. May hapon Mindanao, kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Hatod namong pinakadagkog pinakulahing balita sa Mindanao. Ako si Teco Campo. Sara Hilomen Velasco. Real Suroche, live gikan din sa GMA Davao Complex. Breaking news mga kapuso, usa ka dakong sunog ang miulbo karon sa may barangay Duterte Agdao District karong hapon lang. Sayro natong detalye sa live report ni Jandy Esteban. Jandy! Gastek na sunog ang nagapadayon gihapon hangtod sa karon dinhi sa San Jose, Barangay Duterte Agdao, Davao City. Makita ninyo sa akong likod, kining dako nga aso o kining dako nga kalayo. Gawa sa gama sa light materials kini mga kabalayan din gama sila sa light materials rason nga paspas mekanit ang kalayo ug gawas nga na kusog-usab kaayo ang hangin nga nakapasamot sa sitwasyon. Karon makita ninyo mga kapuso ang atoang mga otoridad nagtinabangay na karon o kini si ate no nag-uulgid sa pag-ayo tungod kay ilahang balay hapit na maabot ang kalayo sa ilahang balay. So karon kana mga residente mga otoridad nagtinabangay na aron nga mapalong o makontrola ang kalayo dito sa likod tek ato alay pakita no dinhi sa likod nitabang na usab ang maritime unit o nga ato ang Coast Guard ingon man ang ato ang mga residente dinhi gigamit na nila ang kining tubig dinhi sa dagat aron dinhi sa likod mapalong nga tong kalayo paspas kaayo niabot na sa general alarm ang sunog dinhi sa barangay Duterte Agdao. So kini makita niyo yung mga kapuso no. So ang mga residente wala pa naabot dinhi kini mga balay dinhi gipa-evacuate na. Aron usab nga luwas sila. So kini karon ang mga residente mga otoridad ilahan na nang gipangguba ang mga balay aron usab nga paspas nga makuha nila kini nga mga gamit sa sulod. Atong balikan didto ang atong mga bumbero nga nagtinabangay usab sila sa kini nga pagplastar sa mga hose aron mapasiritan og tubig tung kalayo tek og mga kapuso. So sa karon wala pa kay tay initial kung pila ka buok yung mga balay kay padayon paghihapon ang sunog hangtod sa karong mga orasa. Lisod kaayo ang pagsulod man gud dinhi sa mga bumbero tungod piot kaayo ang dalan. So general alarm na tek no og mga kapuso. Ug unya balikan nato tek mga kapuso alang sa dugang impormasyon dinhi sa San Jose, Barangay Duterte Agdao, Davao City. Tek. Okay, nagkasalamat Jandy Esteban. Upat ka mga tindahan ug duwa ka balay ang nangasunog sab sa Zamboanga ug Cotabato City. Ane report. Nasunog ang karinderya, lumber yard, parte sa rice mill ug water refilling station sa highway sa Barangay Kulianan, Zamboanga City.
Gingong nagsugod ang sunog sa karinderya nga gama sa kahoy ug daling mikatag ang kalayo sa mga kasikbit nga mga tindahan nga gipanag-iyahan ni Ronel Cabreros. Matod sa kabumberuhan, miabot sa ikaduhang alarma ang sunog. Nabiya ang gilutong pagkaon sa kusina sa karinderya hangtod mibuto ang LPG ang gitudlong hinungdan sa sunog. Kapin usa ka oras una gideklarang fire out. Walay nasamdan sa insidente. Ana sa 500,000 pesos ang gibana-bana ang kantidad sa nadanyos. Kini ang ikaupat nga sunog sa syudad nga natala karong bulana. Dili sab moubos sa katunga sa milyon ka pesos ang nadanyo human nasunog ang duha ka balay sa Cotabato City. Naog daw ang duha ka panimalay nga gipanag-iyahan ni Toto Lumigo sa Purok 3, Barangay Rosary Heights 9, human nga paspas nga mikatay ang kalayo. Mayo na lang kay walay nadamay nga makasikbit nga mga balay human nga paspas miresponde ang mga bombero. Ginasuta pa ang tinubdan sa sunog. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Imahe sa Christ the King nga naasulod sa simbahan sa Kabakan, Cotabato, gipusil sa wala mailing sospek. Unom kabala ang miigo sa nagkalain-laing parte sa imahe sa Christ the King sulod sa Christ the King Parish sa Kabakan. Misulod kuno sa simbahan ang naginusarang sospek o gipusil ang ribulto sa makadaghang higayon. Human sa insidente, milakaw ang sospek sakay sa motorsiklo. Na-recover sa otoridad ang pipila ka basyo sa bala sa .45 caliber pistol. Gikondena ni Bishop Jose Colin Bagaforo ang panghitabo. Apan sabi ang nanawagan kini nga iampo na lang ang insidente o ang sospek basin duna kini problema sa pangisip. Retiradong sundalo gipusil patay, kauban ini nadamay. Samtang usa ka ice cream vendor patay usab human gipusil. Anang report. Patay ang 48 anyos nga retired army nga si Cristino Agbulos Jr. ug kauban niining si Leo Carillo, 34 anyos. Human kini gipusil sa wala mailing suspect sa Zone 2 North Diversion Road, Barangay Tiguma, Pagadian City. Gikan kuno sa bodega ang duha ka biktima diin sakay sa jeep si Agbulos samtang nagmotor usab si Carillo. Apan diyang giparada na sa duha ang ilang sakyanan, kalit silang gipaulanan og bala sa sospek gamit ang .45 nga pistola. Padayang pangkapulisan sa pag-ilas sa mga sospek o pagsuta sa motibo sa krimen. Samtang napalgang patay ang ice cream vendor nga si Felipe Lagos, 60 anyos, sa sitio Camilet, Barangay Poblasyon sa lungsod sa Sibuco, Zamboanga del Norte. Base sa investigasyon, giposil ang biktima samtang nagmaneho siyang motorsiklo sa wala mailing sospek gamit ang .45 caliber pistol base sa nakuhang basyo sa bala. Padayang pangkapulisan sa pag-imbestiga sa kaso. Ako si Teco Campo para sa One Mindanao. Gawa sa Davao City, gisugda na sab ang vaccination rollout sa nagkadayang probinsya sa Davao Region. Ani report ni Argil Relator. Adlawng Lunes dihang gisugda na sa Davao del Norte Province ang vaccination rollout sa Davao Regional Medical Center sa Tagum City. Mismong si DOH Secretary Francisco Duque III uban ni DOH 11 Regional Director Dr. Annabel Yumang ang nisaksi sa pagsugod sa pagpapakuna. Gani si Secretary Duque ang nagturok og bakuna kang Dr. Christopher Clet, ang OIC Chief of Hospital sa Davao Regional Medical Center sa Wata Extension. Ana sa 449 ka mga empleyado ang nabakunahan sa unang adlaw. Dito po sa vaccination, sir, 2,216 po ang ating mga empleyado at almost 90% na po ang nag-yes. Yung pong natitira, sir, ay mga above 60 na ating mga healthcare workers. Sa Davao de Oro Province, gipahigayon sab ang symbolic vaccination sa probinsya. Upat ka mga doktor ang unang nagpabakuna nga sila Dr. John Edward Coloma, Dr. Ferdinand Anthony Soberano, Dr. Antonio Ibiernes Jr. o Dr. Mary Cyril Pasaol. Gikatakdang sugda na ang pagpapakuna sa 1,000 ka mga healthcare workers gikan sa upat ka Davao de Oro Provincial Hospitals, partikular sa Montevista, Maragusan, Pantukan ug Laak. Gisunod na mo tong category A, B and C man ta no katong karon ang number 1 is health frontliner. So kanang 1,000 doses nga ihatag sa mga frontliners sa hospital, I hope that is enough, no? Sa Davao Oriental, 600 doses sa Sinovac vaccine ang niabot sa Davao Oriental Provincial Medical Center sa Mati City. Nakatakda sab ipahigayon ugma ang vaccination rollout sa Davao Oriental State College of Science and Technology,
Diin 90 ka healthcare workers gikan sa St. Camillus Hospital, 300 gikan sa DOPMC ug 37 gikan sa alternate care site ang mabakunahan. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao. Ana-ana sa sobra 1,500 ka mga healthcare workers sa Southern Philippines Medical Center ang naturukan na og first dose sa Sinovac vaccine. Duna say pipila kanila ang nakabati og side effects human na bakunahan. Atong ibalik si Argil Relator. Sukad niya adtong Biyernes, ana-ana sa 1,518 ka mga healthcare workers sa SPMC ang nabakunahan. Muabot og sobra 500 ka mga empleyado ang mabakunahan sa matag adlaw. Target sa SPMC nga karong Huwebes matapos ang pagbakuna sa 4,200 ka mga empleyado. Ang mga wala na bakunahan gamit ang Sinovac, ginahulat na lang ang pag-abot sa alokasyong AstraZeneca vaccine. Katong mga empleyado na dili jud gusto, especially sa among seniors o katong dili seniors sa daghang comorbidities, we advise them to have the AstraZeneca. So kana sila dito namo sa open naman pud among registration for that. Samtang dunay kapin 20 ka tawo nga nakasinati og mild side effects sama sa pagkalipong, sakit sa ulo, palpitation, swelling sa upper extremities, kasukaon ug pagpangatol. May uban it's reactogenic ang tawag. It's not allergic, no? It's more on reactogenic to the vaccine. Hinoon, gilayon ra nga naayo ang maong mga healthcare workers. Bisan sa pagpapakuna, istrikto gihapon ang pagpatuman sa SPMC sa health protocols tungod kay dunay ginabantayan UK ug South African variant sa COVID-19. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao. Sobra gatos ka mga barangay sa Northern Mindanao ug libuan ka mga rebelde ang nahatagan og ayuda ato sa meeting sa NTF-ELCAC nga gitambungan ni Pangulong Duterte. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Gibisita ni Presidente Rodrigo Duterte ang Cagayan de Oro City tungod sa kalampusan sa National Task Force to End Local Communist Armed Conflict kung NTF-ELCAC sa Northern Mindanao. Ana sa 119 ka mga barangay ang nakadawat og 20 million pesos nga kantidad sa mga proyekto tungod sa ilang suporta sa ELCAC. Atol sa programa, nakadawat og cash assistance sa mga kanhi rebelde tungod sa ilang pagbalik sa gobyerno og pag-surrender og mga high-powered firearms. And today we are inspired by your decision to lead the fight against the communist terrorists at the barangay level. Sumala sa Pangulo nga niadtong mayor pa sa Davao City, nakita niya nga kalisod lang ang hatod sa NPA sa mga tawo sa barangay. Nasuko ang presidente sa mga hinimuan kuno sa NPA sa kabukiran, sama na lamang sa extortion. Wala mo'y gibuhat kung dili mangguba og pamilya, mangguba o mga butang sa gobyerno. Nanawagan sab ang Pangulo sa mga NPA sa bukid nga mobalik na sa gobyerno sanglit andam silang tabangan. Kauban si James Yap sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Upat kagingong miyembro sa BIFF patay human maengkwentro ang kasundaluhan sa sitio Gadong, Barangay Pagatin 1, Sheriff Saidona Mustafa sa Maguindanao. Miabot og 3 ka oras sa Birakbakay tali BIFF Carayalan Faction ug 6th IB ug 23rd Mechanized Company na miresulta sa pagkamatay sa upat ug pagkaangol sa duha ka BIFF members. Na-recover sa lugar ang pipila ka mga improvised explosive device ug gamit sa grupo. Sa Trento, Agusan del Sur, patay ang Kristos illegal nga sabo nga si Arthur Hamboy alias Nonoy. Humana po silan sa ka pulis atol sa raid sa Purok Jerusalem, Barangay Santa Maria. Gikuha kuno sa pulis ang manok nga gigunitan sa biktima ug dihang wala kini gihatag, mibunot og pusil ang pulis ug dunay mibuto. Dayon naigo sa tiil ang maong pulis ug gipusil niini ang Kristo ug namatay pag-abot sa ospital. Na-recover sa crime scene ang 2 ka basyo sa 9mm, 4 ka manok, igtatari og 500 pesos nga kwarta. Ginaimbestigan pa sa kapulisan ang insidente. Sa Butuan City, patay ang driver sa motorsiklo nga si Michael Fortun, 21 anyos, human mabangga sa kasugat nga wing van diyang nawad-an kini kontrol sa Purok 4, Barangay Santo Niño. Ang driver sa truck nga si Joel Kadungog giimbestigahan na sa kapulisan og posibleng mapasakaan og kasong reckless imprudence resulting to homicide and damage to properties.
Sa El Salvador City, Misamis Oriental, usa ka pulis nga dunay ranggong staff sergeant ang nagpositibo sa gipahigayang random drug test sa kapulisan. Human migawas ang resulta, wala na kini mi-duty. Posible katubang kini og kasong administratibo ug pagsupak sa Comprehensive Dangerous Drugs Act tungod sa paggamit og illegal nga droga. Lalaki patay sa sunog sa Bunawan, Davao City. Anang report ni Jandy Esteban. Tulo ka balay ang naugdaw sa sunog sa Purok 7 Inabanga, Bunawan, Davao City. Pasado alas 7 kagabi. Nakita sulod sa kwarto sa usa sa mga nasunog nga balay ang patayng lawas sa usa ka lalaki nga nailhang si Philip Coma, 46 anyos. Sumala sa investigasyon sa Bureau of Fire Protection Davao, misulong si Philip sa balay sa iyang live-in partner ug gibubuan kini og gasolina. Dayon gidauban tungod sa selos. Duna pay nahitabong negosasyon tali kapulisan ug biktima. Una nahitabo ang sunog. Apan napakyas gihapon. Pagkabalo sa biktima nga adunay presensya sa pulis, dali-dali ni siya nga nitago og misulod sa iyang balay. Ipangpalong ang suga o gibaharan ang mga pulis nga iyang sunugon ang balay kung sudlon siya dito, no. So during sa negotiation, kalit lang na nisilaob ang sulod sa balay ni Mr. Philip Coma o wala na ni siya kagawa. Sumala sa iyang kanhi live-in partner nga daan ang mibahad ang sospek nga sunugon ang iyang balay. Dugay na sabdaw niya kining gibulagan kay gigukod na kini sa otoridad kay dunay warrant of arrest sa kasong attempted murder. So good na ma'am kay layas na siya sa mua ma'am kay nakawarrant na siya ma'am. Nya. Iya kong ginaipit ba gusto niya patuon ko dito sa iyang lugar nga giadtuan niya dili ba ko mo adto na ma'am kay mahadlok gani ko nga madakpan ko ga apil. Anto nabot sa punto nga siya mauli siya diri kay kung anon ang ilahang issue ron diha ma'am nga laki-laki ma'am malayo ra kay na ma'am. Samtang ang balay sa Siringan nga si Nanay Gloria hapit sab masunog. Asa marong baho nga marong magbahong gasolina. Ning tawag din ako maigsuon nga man. Sibat na diha kay gibubo ng gasolina. Nisibat din ko dito. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si Jandy Esteban para sa One Mindanao. Dawa sa 14 anyos nga lalaki na palgang naglutaw-lutaw sa sapa sa Cagayan de Oro City. Atong sayron ang detalye nini sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yes, Real, giingong biktima kini sa pagpangulata sa usa ka grupo sa mga batan-on ug nahulog kini sa sapa nga sakop sa barangay Makasandig ning syudad. Human ang pipila ka adlaw nga pagpangita sa otoridad, napalga na nga naglutaw-lutaw ang lawas sa 14 anyos nga si Raymond Leyte, kinsa nahulog sa sapa sa Makasandig, Cagayan de Oro City sa milabay nga semana. Diyang gisuta ang lawas sa biktima, daghan kini og samad. Giingong gikulata sab kuno ang batan-on sa grupo sa mga minor de edad. Hinungdan nga nahulog kini sa sapa. Di madawat sa inahan niini ang panghitabo, sanglit igo lang kuno naligo ang iyahang anak sa sapa dihang natripan. Hustisya ang singgit karon sa inahan. Dili pa na ako magkuhan nga di yun ako madawat kay lisod kaayo nga. Kalit lang siya nawala. Ilambing manggod kay ni sa ako asya nga bata. Sa napulo ka suspitsado, nadakpa na sa kapulisan ang upat ni ini nga gipasakahan na og kasong murder. Maghulat pa ta sa desisyon dito sa prosecutor's office kung unsay dagan, mamahimong dagan sa ilahang kaso, no? Kung i-turn over ba sila sa CSWD para sa ilahang custody. Tungod sa kalisod sa kinabuhi, nanawagan ang pamilya nga matabangan sila nga mahiluna ang lawas ni Raymond. Real nakatakda nga ilubong si Raymond karong umaabot nga Sabado busa ngadto sa mga kapuso nato nga buot sab mohatod sa ilahang tabang mamahimo nga maadtuan ang ilahang pamilya sa ilahang panimalay nga anaa sa Tipulohon sa Barangay Kamaman-an. Real. Okay, daghang salamat Cyril Chavez. Siyam ka mga bagong panganak nga itoy sa Bunawan, Davao City gilubong og buhi ang mihimo usa ka minor de edad. Ane report. Kabuok! Eat kabuok, Jesus Christ! Uy! Nanang nilang ka, wait lang.
Nagtiyabaw pa dang naabdan sa Animal Rescue Group ug kapulisan ang siyam ka mga bag-ong panganak nga itoy nga giputos og silupin nga dunay tubig o gilubong sa yuta. Dali kining nakuha og swerte nabuhi pa ang upat ka mga itoy nga naa sa 25 minutos nang nalubong apan ang 5 nalumos gayud. Sumala sa kapulisan, dunay misumbong kanila nga gilubong kuno sa 15 anyos nga lalaki nga gisugo usab kuno sa apuhan niining 73 anyos. Amo ang girespondihan o nasaksihan nga naa pa sa ilalom sa yuta ang mga puppies, no? So amo ang gining gikalot 9 puppies ang amo ang na-discover nga gibutang sa cellophane, gibutang ang tubig o gilubong buhi. Rason sa maglulo, dili na kuno nila kayang atimanon ang mga itoy, busa gilubong nila kining buhi. Sa karon, duha na lang ang nabiling buhi sa upat ka itoy nga na-rescue nga naa sa kapulisan. Ang panghitabo gikasubo sa Animal Rights Advocate Group. This is really a big insult to the level of animal welfare awareness sa Davao ba. Kasi daghan sa tao, daghan sa atua, dili aware nga naaday balaod ani. Ato kung na-rescue itong minor de edad na naghimo sa ingon sa kasamtangan, na-endorse na nato ang mga minor de edad sa CSWDO. Posibleng mapasakahan og kasong paglapas sa RA 8485 o Animal Welfare Act of 1998 ang mga responsable. Ako, si Real Soroche para sa One Mindanao. Pinitihan sa tricycad sa barangay Lapasan sa Cagayan de Oro City gireklamo sa pipila ka mga residente apan taripa hugot kunong ginapatuman. Ano ang balitang barangay ni Ethel Ipanag. Human na dawat sa Barangay Council sa Lapasan sa Cagayan de Oro City ang reklamo sa pipila ka mga pasahero sa tricycad labot sa taas nga singil sa pamasahe. Gi-aksyonan dayon kini pinaagi sa hugot nga pagpatuman sa taripa. Sigon sa barangay, dugay nang nahimong ordinansa sa barangay ang maong taripa. Apan duna kunoy mga sikad driver nga napahimulos og gasingil og doble nga plitihan. Adunay mga magpabayad og 10 pesos. Nga klaro sa taripa 5 pesos ra na. Although we are under pandemic, pero ang atong mga pasahero man sab apektado man sab sila sa pandemic, dili lang ang mga driver. Apan sa pakighinabi sa GMA Regional TV 1 Mindanao sa pipila ka mga driver, ilang gibutyag nga wala kuno sila naningil og ingon ana ka mahal nga pamasahe. Sanglit gisunod nila ang taripa sa barangay. Wa may mahimo. 5 ra may ang kwarta. Pero may pasahero nga ilarga na kay di mi mag-abay. Ilarga na muna. Usay tagami 15, tagami 20. Ilan ang katungod. Samtang alang sa residenteng si Christy Lahar, wala kunoy problema sa iyaha ang 10 pesos nga pamasahe. Sanglit nakasabot sab siya sa kahimtang karon sa mga sikad driver. Pero naraman gyud na sa pasahero kung mobayad og 10 o 5. Ako ra man mag-isa karon, 10 gyud akong gihatag. Subling pahinomdom ngadto sa mga sikad driver ug operator nga posible silang makamulta kung padayong mosupak sa maong balaod sa barangay. We will reprimand them and we keep on reminding them nga dili sila pwede nga sa ilang pagpanginabuhi mo makatapak sila sa balaod o ilaw sa nga lupigan ang ilang mga manakayay. Kauban si James Yap sa kamera, ako si Ethel Ipanag para sa One Mindanao. Mga kapuso, mo ka ng sitwasyon karon diha sa may Purok IKP, kasadya Barangay Duterte ning Dakbayan sa Davao sa may Agdao District mga kapuso. Padayong gyapon na to mga kamumbiruhan sa pagpalong sa kalayo ilang gipaningkamutan nga mapalong dahil ang kalayo aron nga di na kini mo katag pa sa kasikbit nga mga kabalayan, labi nagdikit-dikit ang mga kabalayan o gama pa gyud sa light materials. Nagbayanihan na ang mga tao mga kapuso, munitabang na lang ang mga tao sa paghakot og tubig aron paspas gayud nga mapalong ang kalayo. At tanga nato mga kapuso ang dugang detalye samtang kapadayon karon ang nahitabong sunog diha karon. Live ka na mga kapuso nga kuha diha sa may Barangay Duterte, Davao City mga kapuso, Agdao District. Amping mga kapuso sa mga residente nga nagpuyo ng dapita og likayi nga magpaduol mo dan dapita og magpalayo na lang yun. Kung layo inyong balay diha, bakwit na lang mo dayon. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Kapitan sa Barangay Komunal Davao City gireklamo human gigubaang sa kastruktura sa relocation site apan gibarugan sa kapitan nga road clearing operation ang ilang gibuhat ani atong balitang barangay.
Miyerkules sa hapon, nagkagubot ang Kanaan Heights sa Barangay Komunal sa Davao City. Human gipaguba ni Kapitan Mark Galvez ang usa ka tindahan sa lugar. Apan matud sa kapitan, dili kuno kini demolisyon kundi road clearing operation. Nag-road clearing operation taon that time na ako ang kagawad, na ako ang mga barangay police. Ug kana siya subay po na sa request sa katong association kay nag-complain sila eh. Apan ang pamilyang Suarez nga mo'y tag-iya sa tindahan, may reklamo kay ilaha kuno ang luna. Pero sumala sa asosasyon, lakip kuno ang luna sa gidunar, isip relokasyon sa pamilyang Gaisano ug ni kanhi Mayor President Rodrigo Duterte kanila. Naami mga papel nga ipakita. Desisyon sa court o kanang mga sa titulo sa tag-iya na akong papa nakaklaim. Wala may gibayaran. Kinsa gisaligan nimo? Si kapitan? Ilubong ko kamo ni kapitan diri sa kanal. Bali-balian ta kang bukog. Kawatan kamo ni kapitan. Gidagmalan usab kuno sa kapitan ang padre de pamilya sa mga Suarez. Pag-abot na ko dito, gipalingkod ko. Pagkahuman, giguba din ang balay. Pagkatapos ito, pag-abot niya alas 2, dito sagpa ko. Ay, ilahan ng istorya na kay gipasakitan. But actually gusto na ko bitayon ni mga tawana. Pertim nga manuyag gyud kayo eh. Apan, nakabangi na sabdi ay sa pamilyang Suarez ang pipila nila ka mga silingan. Nahadlok ko ba sa part na kailangan mo sila magtinabangay ba? Bisag wala ka balo kung unsay rason nga unsay giawayan. Mo pasaka kuno reklamo ang pamilyang Suarez sa barangay. Andam kuno kining atubangon sa barangay ug asosasyon. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Real Soroche para sa One Mindanao. Tricycle nagdagan sa karsada nga walay driver panahon sa kagabion. Nakuhaan sa GMA Regional TV 1 Mindanao. Ang report. Kuha kini sa news team samtang gabiyahe sa ngit-ngit nga bahin sa karsada sa barangay Balangasan, Pagadian City bandang alas 9, Biyernes sa gabi. Makita kining usa ka tricycle nga gadagan, apan walay makitang driver niini. Samot gi katingad-an, kay pag-abot sa kurbadang bahin sa karsada, daw gatimon sa kaugalingon ang tricycle. Taod-taod mingit-ngit og kalit. Ug sa dihang naigo na usab sa suga ang tricycle, doon ay kalit migimaw nga tao gikan sa passenger sidecar og misakay sa motorsiklo. Naadi ay driver. Milingkod ang driver sa sidecar samtang ang usa ka kamot gatimon sa handlebar sa motorsiklo. Dihang gipakita ang video sa Pagadian City Traffic Division, mahulog nga reckless driving kuno ang gihimo sa driver. Gawas sa iyang kagalingon, nabutang usab niini sa delikado ang ubang motorista sa posibleng disgrasya. Tungod niini, gipangita na ang driver sa tricycle aron pasakaan og takdong kaso. Ako si Teco Campo para sa One Mindanao. Posibleng mosulod sa Philippine Area of Responsibility ang low pressure area duol sa Mindanao karong adlaw. Karong hapon anaa sa 1,050 kilometers east-southeast sa Davao City ang low pressure area gawas sa Philippine Area of Responsibility. Base sa pag-asa, laumang musulod kini sa PAR apan gamay ra ang posibilidad nga mahimo kining bagyo. Makaapekto na usab ang trough sa LPA sa kahimtang sa panahon ilabi na sa Caraga ug Davao Region. Busag giawhag gihapon ang katauhan nga magmabinantayon sa posibleng landslide ug pagbaha resulta sa pagdaot sa panahon. Okay, mga kapuso, diha sa Cagayan de Oro City, ato na i-greet ang Agustos Eagles Club, no? Ang gipangunahan ni Mr. Zoe Coriano. Happy first anniversary kay niya. Birthday usab sa tong kapuso nga si Bryce Padillo, si Leia Gomez ug si Yayem Langgahin. Happy birthday mga kapuso. Happy viewing kay Alan Villanueva ug belated happy birthday. Mga kapuso, way puas ang among pagkatulog balita. Bisitahin ang www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso, ayaw po lahi sa mga dagkong balita sa nagadayang riyon sa nasod, subscribe na. Ug mo katong ulahing balita sa Mindanao karong adlaw. Ako si Real Soroche. Daghang salamat sa inyong kanunay nga pag-uban kanamo matag adlaw. Ako si Sara Hilomen Velasco. Tungod mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Teco Campo, buong puso para sa Pilipino.